bulanghoy na gitunuan na galaut-laut oh. Nawa. Muna itong kanon sa bukid. Kaysa di pa ta mukha magprisa ta. Salamat kayo Lord sa imong grasya rong adlaw Lord. Hinaut-on ta mabusog ko makaayo ni sa akong panglawas Lord. Ug kining tanan gipangayo kanimo. Amen. Okay. Naibulad sinugba ka ba di? Nati kuan inom sa tagtubig. Ako'y muna akong pamahaw ra ka ba di? Binukid style. Kay bukid man sa mga tay buwad sinugba. Para isan to bulanghoy nga gilatikan. Itunuan niyo perting lauta. Us kalami. Pagkalami. Ngaon tayo kabali, ngaon. Tayo sa buwad. Pati. Kasi nakasuway na eh. Nami kayo ni. Pagkalami Napay sabaw Grabis ka laut ka ba de? Ini keluto. Pagkainit. Lami kayo si buwad sinugba eh. Buwad sinugba. Mapapawaw ka sa sarap. Goods kayo, goods. Buwad sinugba. Ayo. Kainit. Namiya oi.
Muna yung pagkaon o dili ka daling magutom. Piting unag busog. Makita na mo na sa bukid. Bulanghoy. Di mahurot eh. Kining ako masubra ron, snack po ni unya. Lemes buat dah. Buat tamban. May buat yung tamban. Salamat ikabadi, humanahog kaon. Thank you for watching. Bye-bye.